Wala spray ni? Wala. Ah ba? Di abulo. Pero nandiyan pa yung mga kumpra. Ah, kanan yung konsumo na ninyo. Ano mo? Ako dag atsal. Oo, sige. Nakaya sa ikaw. Atsal? Dirigya. Ano? Nga ipukog atsal kay itimpla. Kisan ni atsal Rod? Yung sabtan. Di ba ba sabtan yung pagpananom no? No? Bawi mo pa ba? Mahal mo ng atsal. 200 ang kilo. Tingnan. 200? Itlog. Yan may kilasaw. Lakon na mo? Hindi na sudad. Oo, juga pala ko as Ginoo kay napay mo kunin mo. Pero ko na uli igad tong pag Ligid mo sa atin mga tao. daw. Na problema ko adto. Kay jud ay ilang talong lagi lang jiro check. Na, among talong nga pinilian. Kuha naman. Among gipanghatag patay. Check. Brad to na tuarbas pingpisa. Kuan kung saan na ko no. Di na ba bud mang harvest kay so simana pod patay. Na timingan man hing adto ko atong luyo. Ingon si ati giging og kar dai matalong diri ka padala kar. Ako dalon dalon iti. Nga o sige dala na. Spray na pero amot lang na pag bay harvest na. Guwang na rad. Buwang na. Gina. Oh, Guwang na no. bakit na. Ay na lang katon lang siguro. Pero makapili pa day utan-utan no. Kapag niagi pa. Akara murag gahay na no. Ay okay pa no. Kaya na. Tingnan pa ba. Ay utang. Ah bisag wala ko ka kuan. Ah, ayun na ni. Ulo na og dahon kay. Aka na pula. Nagpangha. Ah, mo ko kabalo deh. Sa una kumigo eh. Ako raman nakabalo, siya na nakabalo. Yan kailan laban man ni kamay diri mo diri. Ama. Harvest kong agi ko mga semana. Okay pa. Bagsak ko yung talong kong agi ko. Kila to. 20. Isa karon. Pero dili bi lalim atiman ba no? Nani ba no? Guna-una ka mag-antin Na. Ay na lang. Still lang. Pero Kani ba? kung kailangang trabaho, Pwede ra. pero ito mo tanong dapat. Hmm? Pero ano ba ito tanong ko? Oh, tsal. Ganyan ko tanong talong last mo tanong. Mahal no? Mahal. Kani ba giunsan yung pagkuan ni? Nga nabungtod. Ha? Di pala. Gihaguan yun eh? Still. Maitag intang. Gano kayo? Kiplat yun. Ano eh? Sige. Kan Kan makakaw. Oh. Adakan to. Lagi pilian lagi kay na may mga ulod good. Gira kira to eh. Pilar pili. Amo ra tong ko ano? At sarahon. Kay na tuno ang lubi, tuno ang gabi. Panag tuno. May pakos lang kuan. Puro tuno.
daghan man maglinaw na. Ay, dili pa dili. Asa man kanino? Mura to eh. Atong chicken joy ba? Hindi ka permi mo vlog no. Mag-vlog ka taga-adlaw. Upload permi ba? Maintain mo gud imo ang kuan kay naa sa farm. Mo man ganas mga tao gol tanahon. Kabatay katong sa vlogger nga katong iyang kuan sa bungtod nga magmotor siya. Munti ka to? No. Si Kuan, Art, At pa to? Art Familia. Oo nga. Ga, Mag-ikarga na siya yung motor. Yung mga ay si Marben. Arvin to. Kales. Oh. Mamotor lagi siya. Sige ko subaybay bi ana yung mga vlog sa una. Nalingaw kay ko kay mag kuan siya angaton, yung magmais siya. Ay pud siya. Kipa ni kay walay ulod. Hindi na batan, no? Dako po ma-harvest si Jerome. Talong raya. Masih atsal. Kani bro, tabo na po ni. Ha? Tabo na po na. Ito na ni. Da? Da? Hindi pa naiki. Ang nini awing haman.